ang giingon sa uban, ang kinabuhi sa usa ka tawo sama sa katuyok nga ligid sa kapalaran. Usahay maihitaas kita. Usahay usab mailalom. Mao dili angay kita magdaog-daog sa uban. Usa ato ang isip kaingon. Kay basin unya mabot ang panahon. Nakita na sab ang nasa ilalom. Basin sa ato ang pamilya. Basin sa ato ang asawa. Ipabadya Ginoo nato ang tinud-anay nga Dugo. Ug espiritu sa usa ka bana nato sa iya. Dili nato sila pasakitan. Dili nato sila daog-daog. Mao kita mga bana ang nato. Panalagsa. Pailalom ko na. At ilawon nato sila usa ka lang ang nasa.